Gipailawom na sa autopsy ang patayng lawas sa babaeng nakaplagan sa bakanteng luna sa Santol ug Manga Street sa Barangay Tugbok proper, Davao City niadtong Sabado sa buntag, Pebrero 1 nga gisulod sa itom nga garbage bag. Mismong ang inahan nga si Shirley Visconde Malto ang nagkumpirma nga iyang anak ang gisulod sa garbage bag nga gila nga si April May Ongo Visconde, 21 anyos, residente sa Purok 7, Small Takunan, Barangay Takunan, Tugbok District, Davao City. Dunay duha ka mga sama dinunggaban sa dughan ng biktima. Nailo sa biktima ang iyang duha ka mga anak. Ginasubay paghihapon sa mga pulis ang tinuod nga motibo sa pagpatay ug ang responsable sa krimen. Ulat ko sa result sa autopsy nga gikandak sa Soko sa Davao City and ongoing ang pagkandaka na investigation sa iyang former living partner and then sila duha ka buok anak and then sa tao nga naatoy connection sa iyaha. So naatay gitanaw siya para makuha gyud nato sa motibo nga nagpatay ning biktima. Dili sa namo sir nga POI unless na anay kompleto nga resulta sa investigation nga atong makuha gikan sa mga investigator. Klaro po na sa autopsy kung labdan ba siya o wala. Pero manghinaot na po wala siya na rape. Kay lahi na po na siya na story.